Hi guys, may gabi so wala natin kadimawa tong buhok guys ha. Ako yung nagtubos na ni sa trabaho ni Alan guys, kaya nag-ihaw sila. Ako, gikan ako sa balay na mahog miniduy sa baboy. Na, pag-uli na ako. Ako man nakaluto. So, kita nagluto para sudan sa kanang hapon. Kung sila dito ni Alan, busy sila dito kay mag-ihaw na. Na magpasalamat gid ko karon guys no kay walay disco. Walay gubot, wala ko'y bantayan. Kay sauna bitaw guys na disco. Ang sunod-sunod na mo si Duy-Duy kay basi makita niya trouble dito sa diskohan bitaw. Agkadlok na ko kay wala biya gabi inaw niya. Kaya bedayon mga inawaya biya dayon ng mga hubog na. Na ang sunod-sunod na mo si Duy-Duy sa unang pang-disco. Basta pista. So karon gyud may disco. So dinhi sila magtabang nato sa kusina. Kasi papa na nakitang tiil. Kaon na kao. Karon ka. Naon na sila guys kay nakaluto na sila sa kapapahe. Namista may conference. Ano ba mista? Na hindi. Ikaw di ka pa mista? Uy, kaluoy. Wala na mista si Mimi. Wala na ito nagipakita ang baboy kaya hindi tama violation. So naanak sila diha, si Nestor, si Papa, si Kintoy, si Doy-Doy, si Alan, o si Richard, si Mr. Ingayan. Tinabaga na sila diha guys. Ha? Sigarilyo? Daw ka na itong iluto guys, may dudo pudla siya. Manasudan sa kanihapon karon wala pa na nakitsapan guys. Si MJ si Mimi gipakaon na ni Queenie guys kaya di na niya na matunay doon niya og nanay daghan bisita. Di na matunay doon niya og nanay daghan bisita. Nang Anak mga ina. matulog na din mo ha kay wala may kuan karon. Why disco, why kalingawan. Nako yung water, nako yung kakaw. Sikaw na din mo. Inyo na itong dyan ito. Natoy 1,000. Ha? Natoy 1,000. Nagtakaan na sila diha sa Lauya guys og milungag. Nga kaulit man ka? Ha? O sa'yo mo kaulitan diha? Dito ni ate nagtagay sila guys. Mag-devolto, Ninodo, ha? Basi gamitin nila niya. Wala naman sila nagkuhan, manit lang pang luto. Ilang turno guys, kaya naglakawan na sila ganina. Oh. Kutil gid si Koreana. Kila ko nung gaya napuntag. Si Bintoy magay na nang hugas na na. Naraang basyugang. Nagchorno sila, nagchorno. Luto po kong atay guys. Kaya nahulot na itong minudo gaya ng akong giluto. Tapos pa naatay na po na kay pasid na napoy bisita. Magkabot na atay mabayang. Sinamni guys, nagkinamgkok. Pag-ibig Hoy, Boyet! Panihapon! Wala di, anong kampo na eh? Nagtagay na sila diya guys. Chat na sila, nag-chat. Nag-chat. Ay, bisita na mami. Si Pio guys, nag-chat na sila. Hapon. Ha? Ha? Mimi? Ito. Nabisita ni Janice guys. Kauban niya sa Kamada.
daon. Wala akong chinilas, ba? Wala akong chinilas lagi. Asa. Dihawas na ito kung sa batikol. Wala, giyawas, pero wala may kalayo. Asa, hindi akong chinilas niya. Alatol! Nakita mo yung lakatol. De, sanaw sa muhilak, de. De, sanaw sa muhilak. Wala na naman si Ondoy na para mo atong niya. Chichilot. Naungit tayo, naungit. Nanay ka mo to. Pista ka mo to. Basin lugar makatiniil. Naglungagpod si Alan na guys. Kanan ako ang kaldero nila. Uya na siya. Si Papa to pa dito naghiwa pa. Doy! Doy! Saan tayo mo tiyo? Naglapot ang tinae guys. Paunsaw na ni pa. Unod. Sugba daw to ni Papa. Oh! Unsay problema, Jeng? Unsay problema ni mo, Jeng? Magsasa si Rolly sa imo. Na, chat lagi gan karon. Mas na daw abot sila. To pa man oh. Dungan na to na isugan ko lang. Ate pasok ba ni Rick? Try. Agyon ang daon nga aman si Useng. Gitawag ko si mo mama. Unsa ya tuyo di ay? Naulian na ka? Ha? Naulian na ka? Ha? Gamay pa? Non sa dega di ay? Ay lonton. Sa problema si mong mama di ay? Okay, baba, kakita. Naman. Hoy. Naman. Ha? Guys, tagalai. God bless. God bless. Limang puso. Pagwanta, nagdalago. Aman papalong. Bless. Ha? Matin tong panan kande. Ah. Siya mo kalon lagi palayan. Kami na God bless. To lolo na to. God bless. God bless. Wa, grabe, halos kamatay ko. Isa lang sakyan. Isa lang sakyan di ay. Ha? Ano pit? Letter so? Na ang motor balikan mo tokba. Ah, karag binuang. Ato nga alam mo muli ani. Ala balay ko ang tagkadlaw. Sus ko ka. Wala na may gini kami nyo to sa kuan nato ba. Ala ba matagkadlaw sa una. Mayo gid kami nyutol. Mayo gid tol. Unsa man? Kaisa kaduha katulo. Kaisa ra kana gyud. Isa na dahil kinabal ko. Wala. Role. Aman. Tupay to sa kuan nagbaking. Na. Mintari ugma na te. Isog ba na? Hindi kid ako nagbuyan tama ni maduwaton. Hubog naman doy doy ah. Buga. Eh palabi doy, narabay mo uyab doy.
Ay, siguro na yan. Bulan ta. Ngambong na deka. Hello? Mana ugutad guys. Ay, nakawa kay Gimingan ko nilo. Pre, pre. Apel ta sa lindok ni Marian eh. Kutan mo gid. Yes. Oh, yabo lang, yabo. Oh. Kamli naman, kamli na ko kayo kayo. Kulita yabi na ko kamisa. Banig ni. Dala mo yan. O karang nasa tent guys, si Lily na si Riri daw, si Richmond, di sila natulog kay atong balay gamay man. So daghan ang tao nato, daghan natong bisita guys, nya kay piot man munang jalan sila natulog, nag-tent sila kaning sa duyan, nabotog kinsa ning natulog dani sa duyan. Na kay kusog kay lang sounds guys, kay naglipay-lipay lagi kay mga bisita, nang inom-inom, nag-chat-chat. Ni ako po dayon nanguan po dan ko da nag mga tuan baso na mudyot ko kay nailang mga ininuman ilang gibiyaan. Nya pagkakuan din na guys. Atong mga uyuan nga gikan sa Hinguog ug gikan sa Cagayan, sila ni Kuya Rini. Nang inom-inom na sila dana guys. Nya kay kuan man lagi dispiras man, so mag kuan sa takaron kay magtabang tani pader pagpanluto nya muna karon ang kuan guys, kay kusog kay lang sounds. Og pasensya na gid kaay mo kay ato mga bisita nang gi chat pa man, so magsaba-saba sa tadani guys. Kusog kayo atong sounds guys. Yan na nang hayad na danang taga-alai Bukidnon, nang tulog na sila diya guys. Nga kami sa kusina aga busy pa mi diha kay daghan pa mong kuan lutoonon, hiwaonon nang tabang-tabangan kay aron dali mahuman. So ayan guys, ang mga kuan nang gitabang pod sila. Grabe na kung tago-tago na ni guys nga mag voiceover kay ang sounds kanto-kanto niya may man tong maka-edit ta, maka-upload ta na paningkamot kita kung asa ta dapat mag voiceover kay aron ta maka-upload. Nya kay gisugo mo ko ni Kuya Rini lagi dana pagpalit og tanduay. Na wala po din ko balik ko sa sulod kay nagpalit og tanduay guys, kay nagpatig shot pa si Kuya Rini. Nya kay kana si mother kay nagkatulog naman, so ato nang gipukaw kay wala ko nasayod kung pila ang presyo sa iyang tanduay. Na bakod gid siya kay mapalit matag tanduay manang bakod gid siya. So grabe na tong kuan ani guys, tago-tago nga maka voice over ta kay ang sounds kanto-kanto na may nang maka-upload tag sayo kay aron na pud tay ma-upload unyang gabi. So Ginoo ko guys, kanto-kanto ang sounds in town. Ako grabe na kung lukot dani nga maka voice over ko kay aron lang gid maka-upload. Ya bakod si mother hatag na siya tanduay. Tindog gid siya guys, kay kuha na siya sukli. Nasa na siya karon tulog guys kay yung tindahan na pa may mamalit mo nang wapo na siya ikuan karon. Wapo na siya tulog ag alas 3 na sa kadlawon guys. Pero dili mahimo nga dili ko magpiyong kay murag ako mata mura na sa katagak. Nya karon kay tagaan naman tag sukli, so magbalik ta dito sa gawas guys kay nahatag naman as mother og sukli. Siya ram say nasayod kung pila ang tanduay kay magkuna kabalo pila presyo manang ipukaw ginako siya nang gawas na ta guys kay aton ni hatag ni Kuya Rini kay nagmala na yung tutunlan kay nahutdan na sila.
Amo nang gawas na tadiha daw ato na ning ihatag ni Kuya Rini ang iyang tanduay. Daw ihatag tani ang iyang sukli. Kina pa may sukli sa iyang 200 niya ihatag. Na pati hanggat sila inom pero ako dili man kog inom guys kay gana-gana ram na kung pag-inom good. Isa ka shot mura na dili gid ingon nga inom. Munang ikuanan lang sa nako sila kay di pa man sila matulog ni alas 3 na sa kadlaw pero kung matawa nagakatagak na. Pero mangita ka tala ni sa atong kalubluban karon kung makalublob ta asa ta maglublob ani kay murag piot na gid atong katulgan. Kasi Alan di pod may makauli kay nagtabang pagluto. Yung kanang balay ng Mercy kay wala man sa Mercy di naglakaw amot og asa siya nagpaingon to siguro ilang kumiloy. Nya naada na sil manghunyalan si Ilma luog na pod si Kintoy dana. Di sa nako sila gipakuan kay aron kuan pero sa gawas ra na sila guys ora na sila sulod. Na si Alan diog si Nestor nagtabang-tabang na sila ni Papa diya pagpangluto niya chika-chika ginagmay munang kuan niya si Duydoy guys kay wa may kakatulgan lagi sa taas munang nagbuklad siya sa kahoy. Ako na lang po din na siya na nang ikuhaan sa habol kay aron makahabol kuan siya kay perting tugnawa niya nakainom ra ba munang ikuhaan ako siya habol guys kay aron may pod ang iyang pagkatulog niya ang bata kay nagmataman so sayo-sayo ka na ni Queenie kay nagmataman. Nakuha kitag habol guys kay atong dalahan si Duydoy sa habol daw atong habulan kay luoy in town nga naghayad na sa gawas daw naa siya sa kuan kahoy nagbuklad na nagchika-chika man sila diyan ni Alan na manang pakuan po na sila guys kay aron di sila katulgon nga magtabang sila pagluto ni Papa kay luoy taon si Papa niya takiong taon si Papa kay ang iyang tiil nagtukar ang iyang arthritis na ang nakakuha naman taghabol so ato na nang ihabulan si Duydoy diha guys kay kurog to nagkatugnaw kung kadlaw ay kuan na karon taon tugnaw na kung kuan kay grabe nakabugnaw tungod kay alas 3 na sa kadlaw ang bati na gidugtugnaw guys basta inani nang oras kana si Kintoy kay nalabian man na sa tagay so nag-hangover kana siya guys nagsuka-suka na siya. Nakaibuntag naman nga kaya naamay yung mga kuan sila nagsuri-suri mga nag-drummer abi na kong mga banda di kundi ay suri-suri sila guys kuan sila nagpatugtog nga kay buntag naman lagi so ayan ang mata na sad sila guys daw mo lagi ang uban wa pa nang hayad pa ang uban nagmata na. Good morning guys. Nakita na ni kay kuan magkapisa ta na tamang kuan Papa nga sudan guys maglihok ko sa itong lihokon mga alas 3 natulog ko ayan guys kay kuan naman nanay humba so naghana naluto ni Papa guys daghana yung naluto bugot mama kay asang charger nagbusober ko din mader pag sa bahay diya dibulto so nakaluto na siya humba nakaluto na siya dibulto nakaluto na siya og kuan siya guys anang sa pangitawag ana niya gipangluto basta kay daghan na yan naluto dinuguan nakaluto na siya dinuguan lamin na yung dinuguan guys gibutangan na og munggos wala na hamonada guys nagbusober ko dani guys pero mama nagsaba-saba saba-saba sa mader guys o to tingog ni mader na akong igagaw nagngapi na siya daw na mahaw nya kana kay nagluto pa sa Papa napayang tak-ang na guys grabe kainit yan mga kuan ready na ang mga lamas na hiwa na kanang gabi bye sa inyong tanan guys pagpanghiwa gabi ang mga lamas kay aron magluto si Papa ready na.
Mga ayaan ni Papa guys. Kaya natong bisita guys. Pinuntag na. Alas 3 dia pili ko mga pangapit. Alas 4. Guys, ready na namo ang pamahaw kay nanay daghan natong bisita. So, nagkabisi-bisi na, nagkabisi-bising, nagkabisi-bisi. Ako kada data. Si tata nga mo in charge karon dia sa Sudan. Sus ganina ra sa kunang imong sayang nga butanging altar ma. Ama na to plato na ni gamiton len. Paper plates ra. Lima ka. Kuan na kay lima ka klase. Muna ang sa altar, ma? Paper plates lang ta guys. Muna sa altar? Kalita na nanay? Tasa mo isubli sa altar? Duro ka karon daw. Takway sa ni tani. Uy, umpisa na. Sige, wala pa naman. Oh, ano ba? Bito naman sa bunik na pa sa ako. Ang harap na, oh. Kaya man din ang sa altar. Araw ito. Na dire. Amo ka gabi. Bago din gabi. Buka. Asa mo na yung Hindi pansin? mo gani o kini o kana o. Kani? O kana kini o kana. Dili mo ka. Kuan pa man ta ni ka wa. Bugnaw?